Mga anak sa Diyos, sa nasad sa development work, natay gitawag nga dependency theory nga nagpasabot nga kung ang usa ka komunidad o usa ka tawo kanunay lang mudawat og ayuda o kanang dole out, mahimong maanad sila sa pagsalig, maugoy o dili na mutubo sa ilang kaugalingon nga kapasidad. Magsalig na lang permi sa ayuda o sa hatag. Pananglitan, usa ka missionary gikan sa Europe nga ma-assign sa Pilipinas, then mahimong magdala og daghang pundo o kwarta. Then inigabot diri sa Pilipinas, muhimo dayon og mga project sa mga parokya nga ilang ma-assignan nga dili na mangayo og counterpart sa mga parokyano. Of course, lipay sad ang mga parokyano kay project man ni Father. Apan kini nga ang nakapait kung mapulihan siya og Pilipino nga walay pundo, dayon ang Pilipino mangayo na og counterpart sa mga tao, kung naay mga proyekto, magsugod na magbagulbol ang mga parokyano. Moingon dayon ang mga parokyano, ngano man lagi to sa una? Si Father man lagi to ni gasto. Patay. Pasabot kung puro ra hatag nga walay pag-empower sa local nga community, mahimong maghulat na lang ang mga tao sa sunod nga ayuda, imbis nga maningkamot sa ilang kaugalingon. Sa laing bahin, makita pud ni sa mga politiko nga Pilipino, mahimong manghatag og mga relief goods o kwarta sa panahon sa eleksyon aron makuha ang boto sa katawhan. Apan kini usab magpalig-on sa kultura sa dependency ug dili tinuod nga kausaban. Ang dole-out system usahay makahatag og temporaryo lamang gayud nga kahupayan apan dili makasulbad sa dugay ug nagbalik-balik na nga problema sa kakabus. Ang tinuod nga kalambuan nagkinahanglan og pagpalig-on sa dignidad ug kakayahan sa tao. Kung ang tabang dili magtudlo sa tao unsaon pagtindog sa iyang kaugalingon, mahimong mapugngan ang iyang pagtubo. Mao nga importante ang balanse tali sa paghatag o pagpalambo sa kaugalingong paningkamot. Ang tumong dili lang ang paghatag og pagkaon, kundi ang paghatag og paglaom og direksyon. Kini nga realidad makita nato sa daghang aspeto sa kinabuhi. Og kini usab adunay koneksyon sa atong ebanghelyo karon. Ang mga tawo nangita kang Hesus dili tungod sa ilahang nasabtan nga mga milagro, kundi tungod kay nangabusog sila sa pan. Nangita sila ni Hesus dili tungod kay naa sila'y pagsalig nga kinasing-kasing kaniya, kundi nangita jud sila pakals. Di ba kung naay mang libre, ganahan kayo ta mo uban-uban. Nasay uban nga ganahan sad nga muuban no. Kang Hesus no. Ganahan sila muuban kay pakals libre. Labaw na kung anli. Si Hesus nag-awhag kanila nga dili lang mangita sa pagkaon nga mawala, kundi mangita sa pagkaon nga magpabilin ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang mensahe nga atong pamalandungan karon. Unang punto, ang pagduol sa Ginoo dili lamang sa mga panahon nga kita nagkinahanglan. Mingon si Jesus, "You are looking for me, not because you saw the signs are performed, but because you ate the loaves and had your fill." John 6:26. Sa binisaya pa, nangita kamo kanako dili tungod kay nasabtan ninyo ang mga ginapadayag, kundi tungod kay nangabusog kamo. Nagpasabot kini nga ang ilang tuyo dili spiritual kundi material. Usahay sama usab kita niini nga mga tao. Mangita ta sa Dios kung aduna tay kinahanglan. Kinahanglan tag kwarta, kinahanglan tag trabaho, kinahanglan tag solusyon sa problema. Apan kung mawala na o masolusyonan na ang atong panginahanglan, mawala usab ang atong pagduol sa Ginoo. Makalimot na tadayon. Ang pagtuo nato
nahimo na lang tawon nga transactional. Ang tinuod nga katagbawan dili makita sa material nga butang kundili sa Dios lamang. Busa ang Ginoo nag-awhag kanato nga mulabaw pa sa atong pisikal nga panginahanglan og maningkamot ta nga mahimo tang mas madasigon sa pagpausbaw sa atong espiritual nga kinabuhi. Ang pagduol sa Ginoo dili lamang sa mga panahon nga kita nagkinahanglan. Ikaduhang punto, ang tinuod nga pagtuo mao gyud ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang pagtuo dili lang pagbati kundi usa ka buhat nga nagkinahanglan og commitment. Akong usbon, nagkinahanglan og commitment. Ang pagtuo nagtangag og responsibilidad sa pag-alagad og pagpaambit sa uban. Busa ang Ginoo nagdapit kanato sa usa ka pagtuo nga buhi ug aktibo. Dili lang kita mudawat sa grasya, kundi magtinabangay usab sa pagdala niini ngadto sa uban. Ang pagtuo mao ang dalan padong sa tinuod nga kalambuan, dili lang sa lawas, kundi sa kalag. Ang tinuod nga pagtuo mao gyud ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Story time. Adunay usa ka pari gikan sa Latin America nga si Gustavo Gutierrez nga nailhan sa iyang pagtulunan sa liberation theology. Diin iyang gipasiugda nga ang pagtuo dili mahimong bulag sa pakigbisog alang sa hustisya o sa kabus. Iyang gipasabot nga ang Eucharistia dili lang usa ka ritual kundi usa ka panawagan sa komunidad sa pagpaambit o pagbarog alang sa dignidad sa matag tao. Alang kang Father Gustavo Gutierrez, ang pagdawat sa lawas ni Kristo, nagpasabot nga kita usab mahimong lawas ni Kristo alang sa uban, labi na sa mga kabus og nagkinahanglan. Iyang giingon nga ang tinuod nga pagsimba makita sa pag-alagad og pagpakabana sa isig katao og pagpakigbisog alang sa hustisya. Daghang mga tao ang na-inspire sa iyang pagtulunan. Apan of course, nasad siya mga kritiko. Ang mga kritiko na hadlok nga ang pagtulunan ni Padre Gustavo Gutierrez daw basin maghimo sa ebanghelyo nga daw yano na lang nga socio-political nga proyekto o yutan-on nga revolusyon o mataligaman na ang espirituhanon nga pagbag-o o sa kaluwasan sa mga kalag. Bisan pa man sa mga kontrobersya nga nasinati ni Father Gustavo, ang iyang mensahe nagpabilin nga usa ka dako nga hagit sa simbahan sa pagtan-aw sa koneksyon sa pagtuo o sa hustisya. Ang iyang kinabuhi nagpakita nga ang pagtuo kinahanglan ipuyo ug ipakita sa buhat. Ug hangtod karon ang iyang influensya mabati sa daghang mga Kristiyanos nga nagtinguha sa tinuod nga kausaban sa katilingban. Mga anak sa Dios, ang Ginoo nag-awhag kanato nga dili lang mangita sa mga butang nga makabusog sa atiyan, kundili sa pagkaon nga maghatag og kinabuhing walay katapusan. Hinaot nga atong likayan ang pagtanaw sa pagtuo isip usa lamang ka paagi sa pagkuha o pagpangayo og grasya, apan isip usa ka panaw sa pagbag-o o sa pag-alagad. Dili nato kalimtan nga ang Kristohanong panaw uban sa Ginoo dili lang relasyon nga personal kundi usab sakramental o eklesyal. Ang atong relasyon sa Dios mapalambo pud nato diya sa mga sakramento ug sa pagpakig-ambit ngadto sa atong isig kabinuhat. Ayaw paghulat nga hatagan ka kanunay, kundili pagkat-on usab sa paghatag o pagtabang sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi
ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.